Tag-an ko pa, mamayutay juday ka. Basta nagtuo kag chika kay namang pasahero. Ha? Anong nakaingon man ka? Alangan, pareha man may ikugan. Tuara ah. Uy, pre, nade ka diha? Pre, kasi sunod larga ron. Aw, ako pre. Sunod ikaw. Sunod si paring Paul. Dagandagan, pudpol. Bugo jud kayo. Ala pre, pasahero pre oh. Pasakya pre, kay ikaw man una larga. Yate, mura magbakla na. Astilan, ay napamilig pasahero diya. Ang importante, makakwarta karon. Uy, ikong pasakig bayot uy. Sige na, pasakya na. Boss! Boss! Larga niyo! Kinsa kay to una mo larga gani? Siya boss, oh, siya boss. oh. Ay boss, siya mo larga boss. Unsa man gyud? Way mo pasakay nako? Boss. Siya di mo larga boss oh. Awa gyud mo pasakay nako. Sayang pud niyo. Way mo pasakay? Ako na lang boss, ako na lang boss. Ah, bahala ka diya pre, basta wa ko'y saligan ng bayuta. Basta ha, ihatod ko sa saktong padulungan ha. Halina. Hinahinay lang ha. Ala si gunit boss. Gusto ka mo dako pa imong income? Oh, no. Mudoble na akong pamasahe kung ako imong driver. Wow! What if boss, driver na ka boss. Pila man hatag nimo sa kuha? 50 mil. Huh? 50 mil bay? Tara, tara, sige boss, sige boss, sige boss. Dali, dali, dali. Wag gyapon ni nagbago si pare ba, mamayutay gyapon. Psst, psst, Dam, sakay na. Ay, naman din nagapamasahero diri oh. Pitian yung bayhanan ni oy. Kani may dapat pasakyon. Ya, muhatod kaya? Asa day ka padung dam? Sa imong kasing-kasing ya. Ay gagi. Ito dam, asa bitaw ka dam? Ay, sa palengke lang kuya. Ay tara dam, pila may hatag nimo dito dam? Ay ya, wala mo ko'y pamasahe ya oy. Ay, ay na na ang pamasahe dam. Ang importante matod di ka. Ay hala ya, buhatan na ni mo ya oy. Tara na dam. Ay ya, hinahinay lang tayo ha. O dam, matoy kinahinay ra lagi ta. Tara na. Ha ha ha, kini makauyab na jud ko. Ya, kuno sa gud ya kay mangihi sa kuya ba. Aw, sige pangisa dam. Ya, wait lang jud ya ha, kadali lang jud ya. Pitia jud yung bayhanan ni. Mo jud akong gusto mauyab ba. Pre! Tag-an ko pa mamayutay jud ay ka. Ako sa di ka diri pre. Tag-an pa ko lagi pre, mamayutay jud ka. Nagunsa na ka diri? Ikaw pong bakla ka, bigatla pud kay ka. Magbuot man ka. Wala ka sa kuha pre, chika kaya akong pasahero. Sure na pre oy. Basta nagtuo kag chika kay namang pasahero. Ha? Anong nakaingon man ka? Alangan, pareha man may ikugan. Tuara ah. Oh no. Nalipat ka no? Uy, pre, nade ka diha? Awa pre, nabiktima po ka. Kalas gaw!